Naplastar na ko ni Doydoy ang motor kay grabe kainit kaayo. Si Lilin Dani, si Lilin gikan sa Balikasyan. Ha? Kang? Si Junjun ako no. Si Junjun nagkuhan. Adi mo na milaro. Oo. Da. Ano sa inday? Lang. Abot asa na sa tuan na nagyati na. Asa ka mo nag-uban? Nagkangapuan ka mo. Pangita gani mo da. Kasi pangita ka naggrita ba nangita mi sa inyo kay pagkasulina di ka ibuna na dati kay barato lang. Ha? Ibuna na ta kay barato. Magban rata. Mahal ang bandagi na. Okay raman. Pasa mo kwarta iguran ni pamatayan. Dai nang. Ay, ibuna kay burag 60 lang. Paingon nami guys na si Uncle Dani oh. Sa? Abay ang lipunan kay kuan mga 60 ang lipunan. Bahala man. Kami na lang eh. Timing okay na ikuan. Lagi na ako, mahal na. Na kay wala may kuan iba. Nag-cheers ko na. Basig unya pa ni sapon ang lipunan Hindi mo ituro mo na sito. na Hoy, di na man diha. Buto mo pa ingon, buto. ama si Angging. Ala. Asa ka si Angging? Lingkod na lang na sa duha lagi wala pa kita si Angging. Wala sa mga. Ha? Wala pa kita si Angging. Ano si Angging? Asa si Angging? Ha? Natawag ka naman kon pamilya sila karon ko sa ila Jose. Kinahanglan ako naman ginikan pa. Nga. Wala na ako siya kay gusto sa eskwelahan. Ulit. Kaya siya makaduhay sa sarap amo. Butuan man ni. Ano mo ma'am? Kagay ay kuan hasaan dara. Mo. Si Angging nag-back out. Ikaw ba ng babae? Dudo. Ha? Ikaw ba na dudo ng babae? Uyab niya? Kinsa? Dudo mga alapan ako ang ka ba? Si Ashley ka na ah. Ay, ikaw ko man ko niya. Oo. Ay anak ni Juan. Auntie Marisa. Ay. Ito ba yung ay. Nasa ka kaya. Agasa bangkol. Agasa kasle. Shopping ka? Ito si mama. Ato ni Auntie Marisa. Kagayan. Sa trabaho? Hello. Ha? Pamay ka? Naglangay-langay pa nga. Gay, ginawa ko ang puno pa ba yan ah? Oh, may balok. Oh, ta, banta ta. Larga na na, kay daghan man ta. Maglarga na kay dagan kayo. Larga na na, kay daghan man ta. Oo, katayan mo ko na, kadati sa man. Binabuang ka nga, 200 na gani sa. Iya kay 200 na gani sa. Benta lang lipunan. Dili pa, katayan gani ang 200 ba? Asa ni mulit? Ha? Asa agad. Lipunan na kayo andar. Wa ka man sa dulo. Na ko ba? Wala pa may sakyanan gudo. Ha? Pag yun nagpuntis, iba ko. Di na lang lagi ko guban lagi. Di na lang kog dayon. Ha? Kamu na lang. Kinabukan na ako, alala ko. Sino pa man? Ha? Kamu na lang lagi ato. Bakala ka na makapuyo. Mga ulas mukid, Oo. mga lasik. Oh, sige. Ay, sinangkan. Ato na ko. Di na lang lagi kog gali kog dayon ba? Di na lang kog dayon. Di na lang kog dayon. O di na kog dayon maring. Agaw sa ka? Kaya na yung baka duwa mo ngapuan. Mario gani dyan, gani ka. Ano dali mo? Uno kay ti magindong ka tapi indong ka kay para magindong ka ta. Wala puno kayo. Ay wala bagas kuliti sige parang lang ha. Di na lang kog guban. TikTok na ta, TikTok. May mga naog na na. Ang bayad na rin sakto na tinduga ta. Mga naog ko niya. Sige lang. Ano na, kung wala makaabot sa akin, hindi ka ba? Tama yan, sunod na sa kaya na. Ang bayad na taro na tinduga ta. Kinuha ko, kita pa bayaran. Bayad na rin siya. Diba? Ay, bakit
Ari na ah. Pilay nga saan? Hoy, asa ko dapat sa saan? Panson. Los Banson. Ha? 120. Uy, dalam na. 120. Kan berangkat. 120. Saman. Ano yan na? Ano sa Ha? Ano yung taruhan? Ano yung taruhan? Wala ka na siya ka totoo tama na sila. Hindi ko rin ko tayo tayo. Oh my God. Lugi pa kayo. Ano na ito? Sige, maganda ako. Sige na. Yes, maganda. Mahal ko ito. Siguro po sa Andra. Kung sila nagwabuang. Kamisa pa tayo. Ano po siya manakahuman? Wala pa ito sa kuwan na nila. Ano na ito? 100 lagi. Maganda? Oh. Binta naman siguro yung binta. 20 ray diferensya. Pinay kuwan ba yan? Oo. Ang ganda, wala din ako na. Samok ba ninyo eh? Sige na. Pagdali ka mo diha. Unsa man? Pangutana mo dito, babe. Pangutana mo. Saan naman? Dato noon kay aircon. Dili mo. Ano binta man, lubinta? Dila? Lubinta? Dila? Lubinta. Ah, dito na lang tatasak kwanta. Dagan bas mga buang na ni mga salit. Dali lang oh. Ha? Ikaw gay mapiti sa ako. Asa si Bansun sa eskwelahan dati? Ha? Los Bansun sa eskwelahan. Ikaw na ba yung wala ba nakatuod dati sa ano? Nanawa na Dahil ako sa daan ba mag Ay, sa Los Bansun lang sa eskwelahan na. Baka dungog. Asa pagkatarantag doon mo na ah? Paingon mi sa hasaan. Wala ka naman lagi. Sa Miss Ano nasa kayo Oriental. ito? Nadani si Maring Inday o si Lilin. Kauban, wa sa plano, mupapag-awas dunggo sa balingwan. Salta na ko ba? Mamista mi karon ambot og makatuod ba kami kay di ay guide namo. Nung takabok na? Ha? Nung takabok na? Napulo. Pito. Ito. Oh. Hindi nga pamahaw, baan ka ba siya? Unang makadit bukong gating. Ang sa day. Si? Aging. Diya kani. Nag-cancel si Angging kay dugay kuno kay si Langlang. Ha? Bakit tingin? Ikaw sige ka. Nag-awat sila nag-cancel ka nag-meeting. Meeting sa mga anak ko. Meeting daw. Ada paguli dito ka okay. Meeting mo sa mga anak. Ikaw. Naglarga na jud ang among isakyan. Ha? Buhok. Labo dito sa aircon wala mo. Ya karon nagreklamo ka. Aircon dito na. Ha? Aircon yung bukaw. Gani. Kaya karon kay reklamo sa dahigan. Oh. Ako nagreklamo. Yung madilit ko. Nagreklamo nila. Ay diri ta iba sa kwan. Ay dito ta sa likod ta. Init dia. Ha? Init man. Mm. Ya. Biasa grupo sa garante wa. Ikaw bayad ha. Nah, empat gini karon. Kuan mami. Duha rami dani, duha. Ang magbayad siya. Dahil wala pa kapag dari ah. Dahil na bayad sila lahi. Dapat sila tingin. Basahin sila kesulok tadi. Ha? Ayo sila titik. Ayo sila masahin. Ikaw
gayon mamasaya sa akong da. At pangaligo pa rin kaya sa kwan? Kuya kasi doon. Uy, ito sila. Kung sila dito sila. Ay, paligo pa rin kaya sa kwan? Sibog di. Asa niya iba pa ingon? Pangaligo ka daw? Ha? Pangaligo ka daw? Kaya pipilihin ko, ikaw ang nakuha ng kuwan. Nagkapit pa diri sa ilahang girahian. Tikit ka naman ang lilit. Ha? Tikit naman ang lilit. Bayad mga dyan, di ba? Ya, ay, kung wala dyan. Ilang lang magay nagbayad sa kuha. Pasa lang. Mga lilit. Bayad. Lilit. Ay, tikit lang. Kaya tayo ni ba? Kaya talaga. Ano pag ikumot-kumot na nga. Sige, pagtao na bagay sa inspektor ah. Ako dito ako na prinsip. Ikaw na prinsip mo. Ako yung pwede na atik. Atat ka man dahil. Ito ka dililin ba? Kalilin nga. Daga makain ng animal ka man dahil. Baka Ikutan ba? kasi magpagkakain. Ako ang pwede na atik. Walang sa Cecilio. Tuloy mo rin po kayo. Ay lang. Pilan tanan di. 100 di. Impasita karon. Sa imo biya to na ko gihatag power bank ha. Dililin ako naman. Pag ginawag ka kasi. Ato ang power bank. Wala Dani. Nasa power bank ka atin ang putok pa no. Ha? Sa na mumuta o, yelo mumuta ba? Dili puti. Dara madam. Ito lang sa atin. Puto guys, palit ni sa puto. Ayun na lang isiluping. Ihatag ni Doy di confirm. Nagyakot. Ayun na lang madam. Lang. Dito ka lilin. Oh. Ayun na lang. Ako sa puto. Ito palit na hindi. Apat doy. Apat lang dali. Ihatag ni Lilin. Ha? Ihatag na. Gutom na. Dako lagi ni. Nga unta. Puto liki. Liki bitaw nga. Ikaon sila? Len. Lemi. Dai chat. Apa yang chat? Ha? Dapat nila? Diyan namin sa Balingasag. Ya kay naman nagkuan. Tinda sa puto. Palit mi. Mga ka wala. Bauta gilom. Ako inilit naman akong gilom. Doon lami guys, kay paghaman dani lagonglong no? Lagonglong? Ha? Ito mo daw tago mo. Ano hormon na yun? Ha? Ano man? Saan ang sunod? Way ka alam-alam sa ni si lang sa kuan mga lugar din. Kaunta. Ano to 100? Balak ako sa mga ako. Ano dinadyo kon basta lay? Ako lagi magulat dito sa balay ka bakit papamila ako. Bro.
Ha? Diyan kayo. Hindi man? Salad, puto, itlog, salad. Halas. Iba? Salad. Ikaw, Lilin? Itlog, salad. Ikaw sila? Itlog, salad. Salad, puto, itlog. Salad, puto, itlog. Puto, itlog, salad. Lipunan. Ito ano da? Kanta guys. Ha? Mana diha? Yung bitaw ko sa inyo kagaya nga. Magsayuta. Pamahaw, nahimo ng panyugto. Kaya kung pag-abot na ako ganina og nanakaw din ta sa'yo patadani. Di man kayo, daghan man ka chichibrichi. Oh man. Ay, isa, kaya pa yung palit. Tubig, tubig. Lapas masih siguro ta. Dali na kayo ni Abang. Iskilahin na sa bansin. Ha? Ikaw, iskilahan nyo. Oh, dani na ta. Abot nami guys, manaog nami. Ito, pabilin ka dani iba? Tara. Dili na mo? Laos ko sa Cagayan. Sige. Biasa. Napa. Apa? Sig mga kauntot karon. Ala. Bakit? Di ana mi guys, unya karon asa man ta paingon. Ikaw pa sa bilang. Ha? Oh, sige. Ay ni. Pagtarong dia iba basig ay lang basig. Papag ta karon ha. Ani mahon na bang humba ho? Unsa man nagsulta sa eskwelahan? Eskwela mo. Eskwela mo diya. Ano yung permission sa sila? Pagsama ay mapahalata ka rapuan, mamistahay tayo na nga taga-dita. Bahala ta mamistahay kay mamistahay bitaw gyud ta kay. Dili ba sila o taga-dili ba? Sumahay pa Ay kaulo pa man naa, utupod sa na sila pamistahay pod. No, adoy. No, sa na. Pamista. La! Hoy, padaplin, maring. Dumbol ang sulalat. Diyan sa saan? Los. Unsa ni lang? Los Baños? Ha? Los Bansos. saan to? Ha? Ay, kana lang yung inki-inki style. Los Banson. Nasa ba nila ah? Hugot? Hugot kayo yung kuha ni Doy-Doy. Ala! La, iba! Kuha sa iba! At pa iba! Wala punuan. Ha? Paingon namin dito sa ilahan ni Brian, bana ni Langlang. Ambot ha diri sa ilahan ni Kuan, Bakang or ni Oyong. Asa dapit ang ilaha diri sa kasaan. Ilahan ni Ria Filingera. Wala ko ka Kuan kung asa dapit ang ilaha diri. Ha? Balay-bay ka nila ka. Kapay-bay? Ano raw? Gaya na ah. Ha? Ikaw na to. Kasi ikaw na.
Magbaklay la tatanan. Para siya siyang Pajero. Ano, Brian, no? Bukan, siya ikaw na. Kay, gusto mo tayo magkakamo isa ba? Ay ikaw una, ikaw una. Gusto mo magkakamo Pero ka. ako may kalimaho ko na siya. Ay, Brian. Padapling kay mga. Ako lang, wala mag-vlog. Ikaw. Baka sa layo ba dai? Ha? Na asa mag-agi? Lupad ta dani. Tao ba kun? Uy, magsakay na ta tricycle. Balikan na ta, ang saba. Uy, tricycle di ay diri. Sige, una na lang mo doy. Oh. Unsa man gusto ninyo? Kita tanan Oh, na. kamu una dito ning kaw. Kamu diyan ni iba. Si, ini, kamu diyan ni iba una. Kita doy. Bakler ta doy. Ha? Una na masakay. Una na masakay. Bener man dito. Sagde ta dito. Lakaw na, kay ikaw man bayak di ba? Hoy. Dawa bigyan ni noon. Una, sige patulog-tulog. Apa to bakal doon niya kanapay yang litso dito yung dito. Doon na kami udungan ate. Kung saan kita dungan ka kay wala man ka nakatudalan dire. Wata kay bawo maring unsay ang plano maring. Wala ka goal maka nga nakapuyo ko diri sa hasad. Oh. Nakapuyo siya diri sa hasaan. Manay mo hunahon. Oh, nana nagbalik na. Dol di ay da. Duro ka ni pro. Yang ano nagpa kuha pa man gyud ta. Ikaw. Igo mi tulo. So dia doy ay kay gamay mangko mo dai na ulahi ko kay gamay kay ko. Ikaw una. Para pa sa magtin. Ikaw na rin. Ikaw dito kay wan dako ka. Tuman ka dia. Ay gusto nga ikaw maulog. Rider. Tesa pati lang, tilang. Oh, mahulog ko ta. Tagi tulo. Hina-hina. Mana. Hinahinay ha. Ayan, murag kapag ka lang din. Abi. Uy, ginuko hapit ta magkasakit atong litsuranan. Ay suway. Yate. Ginuko mga manang. Ay mo pala kayo na. Ay sabay na maring. Hawid maring. Okay, ginuko. Pagsaba ba dia Brian kay kan Baklan nga mo taman dai. Okay. Kaya nga tao ba ka ha? Abi. Di, abi ginuko. Dili na tawag ka. Abi. Ay siyo ka dia. Ay, mari. Abi ginuko. Puro mag. Muna ka ba ulo lahi dai. Dapat ang motor kay padua isa. Ay, sali sa bahay diha. Ana ta dinhi, sali ka pa sa bahay. Baklay ka oy. Dito na may sa kasamahan. Katuod man ka. Tara ba sa sudlan ah. Baga sila ka sa tuwa. Sige na kay maglapang na karon sa iba. Paingon namin dito sa ilahan ni Brian. Nagbaklay mi ka na to kay dili makarga tanan. Nasa ka iba? Ala, gutom na ko si iba. May pamahaway pa niya. Gani, balhin mi dito sa daplin sa kuan, dagat kay Tan-aon. Yang resort ni Brian. Niya ako siguro pagdala ang lechon, nagiatot niya maring gitagak. Natagak ang kuan, luwag. Niya kay naay sauce lagi dani. Salad. Diri mi kay hangin-hangin. Mura sa big nag-outing ani ba. Naray si Lilin, si Langlang, si Maring Inday, si Doydoy, ug si Iba. Nya naay salad, naay spaghetti, naay kuan, sa mana minudo, naay lumpia, naay lechon. Uy, palit daan sa kuan. Soft drinks. Na, Dungog mo sa dami. asa man ang kuan? Asa pa soft drinks yan? Tuara man siguro dito sa kuan, highway naman siguro. Uy, Okay ra. Ato tag highway. Ikaw may asawa ni Brian, magtindog lang sa ka. lagi. Ah. Biski magsabang sa pagkuhan dito. Ate ka, sige na inong pa diha yawa. Oh. Agay wala. Basta ganita. Mamuyok ta, dili kay magsige. Oh. Ah, sa wala soft drinks? Dira. Tagpila. Tagpila ang drinks na ni. O kana duha ihulot na ah. Okay, Maring sauce maring ginoo ko maring na impas Usa pa pasok lagi, ko pino na tanan maring. Sa barangga. popo. Sige. Brina maring. Hoy!
Ay, sige, Doy. Ikaw, pre, Doy. Ako lang sige putahan ako katanda. Ako na mag-pre. Nag-una-una, magkawhati iba, ah. Pre ba kayo ta? Sige. Pre na iba. Amin. Amin. Kasi magyampo mo eh. Doy, gani na. Hoy, sikrito mo na mag-ampok. Sige na, Lin. Jim na eh. Mga unta ninyo, guys. Kani dini nga kuan lugar Los Baños. Hasaan? Ay, Los Banson, Hasaan, Misamis Oriental. Dayon na ay daghan lancha diri dapita. Yeah. Lancha bitaw na da. Uy, Marin, lancha bitaw na da. Tawag ana da. Oh, mga lancha. Wala karon ni. Asa ka na asa ka na no? Sige lang dai ko pero. Kaning bali ko? Puti. Pamahaw. Pamahaw. Video dito sa iba. Video yung nag-murag tigulay ba? Head. Kuha si iba sa kuan. Kanon. Nga na sala dani aw. Di ami sa Hasaan sa Los Banson sa bana ni Langlang. Ryan. Karne. Madam hana kauban ko nila. Oh. Natabo na mo na si Lilin dito kaganiha. May gani kay natabo sa nato lang da. Tay daon ta tay. Dili ta kay. Kuya kaon na ya. Sige na, sayo kami kaon. Bako nyo ko na bangko. Dana lang ya. Dili tay. Kaon. Kaon ta kay. Ay pagatuglaw. Son, anak mo na ah. Ang tabi. Baylo mini iba kay para kita tanan sa video. Para mahibaw-an kung kinsay nagtulod sa silupin. Tudulo na wala magay sudo. Ito yung nanapay mabilin dani. Sa bagong gina ko ba? Ada kan ani ah. Tawa na suko na nung maninday. Pasalamat kita. Ikan kayo kaya itong balay. Gigalinan tayong pagkaon. Sebenarnya na pada ek diri we kan. Barang atong sa kudangan na kaon bala. May kani ko kabiyan ni Ryan na. Brian. Dito mo na Ryan ya bo? Dukan ikaw ani. Ila ray pabutang na sa yan. Ikaw ra ani lang kaon dai. Obi pa namahaw. Hindi mo ko tigpa mahawan. Ako magayas ako na mahaw. Wala ka na video Lin. Medyo mo na. Nilum-nilum mo. Sa kumano na video. Ang ka guys. Dita pa alcance kay lang hud ako kay sungit. Ako na din. Ay, katulak ko lang. Nagandagdan sa dana. Labo na dito no? Lab. Nagwa mo. Abo sa diba? Kaon doy. Ihala ang katalang lang para ni iba. Sige. Janab. Lab. Isa mo itabag ni Brian. B. Yan. Anak, dili kay ilang nga. Ada kalami parang ice. Asa mas mo ko. Wala ko ba? Asa yung magkuwan na lang kaon. Gani. Anon, di kay ito yung gato. Anon, May sakto doy da. di kay sigat-sigaan. Manang wag ka nagmahay ni iba doy. Wala, perminti na kwan. Ha? Perminti na siya bunga. Ang mahaya pun kaya gawain man na siya gulay kwarta. Wala. Pag may kwarta, aw. Dako na silang pa. Aman mga ibro day. Ug sa dihang nagtagay-tagay na si Langlang. Hubog na si Langlang. Nya si Lilin Wala pa. wala pa. Sabaw kaya kaingat. Imo. Imo na sad naa. Nya iha pa gay na doy. Ay, di lang sagot me nga. Ay, mo na diha. Ay, Mo ba dili di? na ay sa Ganihara magkag. Ganihara magkag-inom. muna gi Ha? may asawa. Siya nang Suportaan ang bana ug mag-inom. ikaw man magpresyo og mas kusukan niya. Oh, Sa paon. Itasbog yung dagat. guys, paingon nami mag-uli na adan si Lilin sa likod. Nya dili kabalakan kay naay greenhouse ni Iba. Grabe jud ni si Iba kung siya ang atong makauban kay ngano. Nanguha na siya ganina dito sa kuan sudan dito sa Pikas Balay.
Nya iya rin gipangayuan sa ikubag kay para sulod sa ikubag. Dani mi sa tulay nag-agi. Shortcut ni siya paingon dito sa kuan karsada. Nya si Iba dili kabalakan kay naanay bring house. Bahalag mahulog na siya dana sa tulay at least na ay dala nga bring house. Oh. Kuyaw ni si Iba makauban kay ngano. Gikuha biya to siya mama ni Brian kay para dito ra ibutang sa lamisa unya ngano gidala nimo dinhi. Anong gidala nimo? Ha? Na iyon siya nga idalhon nato na ah. Kara daw ko daron na sa banana napay isa. Oh, di ba? Napay torta dala. Ipakita sa iba. Pakita. Napay ko ano kani siya dinugo ay Kanang lechon, Nato isa gipahabol asa nang bula-bula. Ha? Bula-bula. Sige, tanawa. Dili mi ka-eksena dito og video kay naay sounds. Di apay isa minudo or adobo unsa pa ni? Unsa pa nang isa katong gikuan ba? ginataan. Ginataan ba din na ah? Kuan chicken curry. Chicken curry. O daghan og bring house. Silang lang giatay nga. Ha? Tulo-tulo man. Lisod po og dili magtulo-tulo nga kuan man na ah. Ani na pagdali na. Nindot man dai diri oh. Daplin sa dagat. Ang ilahan ni kuan bakang wala ko ka tuod asa dapit ang ilahan ni bakang kay gi-invite ra pud sad mi diri. Ni uban ra pud sad mi ni kuan. Ni uban ra pud mi sa Kang Langlang. Ihang bana taga diri man sa Los Banson. Nya diri mi nag-agi sa Kanipaan. Nya si Langlang magpabilin ra diri daw si Iba. Man. Ha? Babak apilon ko nimo. Ingon ka ipabilin ka? Aw. Di na dai si Iba agpabilin kay ingon mato si Iba nga agpabilin siya kay Pandisko. Pandisko sila ni Doy. Ay kung taob di ay dili makaagi dani. Oh, da. May gani kay hunas karon. Kanto-kanto ang sounds, guys. Mao nang gamay ra among video adto. Wa mi ka eksinag maayo sa video dito. Pero nakakaon mi, busog ka wala. Busog. Oh, busog si Iba. Nya tagay-tagay gamay, pakit ato among gipalit. Nya gamay ra sad ang nakuha. Diyan na may banda sa may highway. Paingon mi karon dito sa nay nagtindak bulad kay magpalit si Maring Inday. Mangumpra siya kay iyahang baligya. Nya naguban-uban mo na rin silang. Naguban-uban mo na rin silang lang. Oh, nya silang lang diri ra siya mo katugay mandisko pa ni siya una niya. Nya si Iba, busog si Iba, dili kabalakan kay naay bring house. Oh, kuyawan. Nagpalit si Maring Inday og si Lilin sa bulad. Naay daghang mga bulad diri. Mapilian. Diri ra mi sa Los Banson, kasaan ni Samis Oriental. Magpalit sad kog bulat, gamay lang akong paliton kay si Mario di man kaayo makaon sa bulat. 1/4 ra. Kani akong gipili guys, 180 ang kilo. Mawili lang. Imo na. Ay imo lang. Ay di pa man silang mga guli daw. Madam, dugani ko 1/4 dayon dana dam sa ako Adam. Palitan ako sila ni Iba. Ang imo. Asa kani? Pila din siya madam? 100 isa ka putas? Dili ni siya malata. Dili na siya malata oy. Uga na kayo ni siya? Uga na siya. Tambok na siya. Kanang nagbasa-basa unsa man na? Ang tindira ray kabasa. Ay, yatot ka basta. Kani madam. Silipin ko na madam. Kung sa man ako ni? Ilain lang ni dam. Kay tuwa-tuwa na niya ang isa. Ayaw. Kani lang isa may ilain. Kuan. Okay na, salamat.
Dan na kasi nila. Oh, i-chat lang sa ako asa ipakuha ang sanina. Kay naana ang sakyanan oh. Okay. Sakalin. Jara ka maring. Goodbye. Agi sa naring. Oh, naapa. Hi. Sakay namin. Sakay. Dito ta sa last lane. Okay. La asa man si Kuan? Ari ka maglilikan na. Nabilin si Maring Inday. Dili. Kaya huna-huna ni Maring. Apabilin ko na ni para mubalik yun si Mami. Yung masiya. Kadiskohon sa to siya mi. Kadisko ha. Madiskuhon. Lingahon na to si Maring Inday guys. Kay si Maring Inday murag. Sad pa kay si Maring Inday. Maunang bubalik ko dito on niya. Kay para mag-jamming mi sa mama ni Brian ug ni Lang. Uban po sad si Iba. O si Doy. Oo ba basta pwedeng bili mo ano dito. Magmotor man mo, magmotor. Magmotor sa siya. Ito guys, paingon namin sa Balingwan. Ay, akong bulat ada na da. Angkang lang man karan ya. Di ana dani angkang Maring Inday. Kang Maring Inday tanan ni Danilin. Oo. Ang imo ha di ay. Dara ako. Gamay ra. Dito pareha ni Inday. Gamay man si Inday kay Pats. Patman. Oo. Okay guys, abangan ninyo ang mga ganap sa mga vlogs. Ug daghan salamat.